Ah, live na. Mayroon sa tanan, mga kahanginan, mga kahigalaan. Yes. Good morning. Good Smile man, morning. smile man. Smile sa tanan, kay ingin pa diya. Magkatulagon pa. Ang matag smile ko no, makapaayo sa kasing-kasing sa nakuna. Smile. Isa pa natay mga ang sanin tawag ng mga Anxiety. di po di Mga grabe kabugat. naman mga kabugat sa itong Sige. kasing-kasing natay mga Ano mabukat na syempre tungkol na sa mga bitaw panghuna-huna sa problema, mga kabalaka, ugon sa ako pamilya. abot sa trabaho po sometimes stressful kaayo kami Muna gitawag dahil kay nga, mga stress sa to ang trabaho manage your time management. di malikayan nga sa madala na to sa balay Ayaw ako yung dalhan, di alam ko ito sa eskwelahan na madala oy pero thank you sa mga imo ang concern. comfort O lalo na may mga kabugat sa mga trabaho, asa man talagang trabaho, asa man talagang lihok na tanan. Pag-abot sa balay, freedom of the family. Ang unahang liyan. Family first kita. Family first. di malikayan ay madala na to sa balay ato ang mga huna-huna pero sige lang naman tay partner nga tiglipay po dato napod tay Ginoo nga magahupay sa ato ang kasing-kasing Kimig soon, yung kabuntagon na yung soon, lalo na to, ang atong kinabuhi, kasing-kasing kalag sa pasahon sa Dios nga atong i-share sa kilalamang kamaminuto ng kabuntagon, nakuhaon na to diya sa pasahon sa Matthew 6, Matthew 6, 19 hangtod sa 21. Mamu lamang magsoon, Matthew 6, 19 hangtod sa 21 nga nagkanayon. At nung doldol ko sa ana, naganag kayo na yon, ayaw ka mo pagtigom o mga bahandi alang kaninyo. Dinha sa yuta, diin ang tangkob ug ang taya lagakutkot. O diin ang mga kawatan lagapang saka o lagapang ngawat. 20. Hinunua pagtigom kamo og mga bahandi alang kaninyo didto sa langit, din walay tangkob ni taya nga nagakutkot ug diin walay mga kawatan nga nagapanasaka ug nagapangawat. 21. Kay basin kung hain gani ang imong bahandi na usab didto ang imong kasing-kasing. Oh, sindot ni siganon sa Dios nga mga matahog nga verse gikan sa Biblia. shout out kay Ma'am Arlene C. Hi Ma'am Arlene Alin C. si Good morning. God bless you, morning, Ma'am. Ma'am So, Arlene tinood C. yun, Ma'am, no? ang akong kauban sa gibataan sa una. Dili na to siguroon ang mga material nga butang tungod kay ang ato ang mga butang diri sa kalibutan mahanaw lang na siya, no? Sige, Megsoon. Ang palini ayaw ka mapagtigong bahandi dinhi sa kalibutan o dinhi sa yuta. Kay kini mahanaw lamang. Bitaw no, mga igsoon atong balikan. Nagipakataw kita sa atong sa bakan sa mga inahan, sa atong inahan, tungod kay mao na plano sa Dios. Nagawas kita nga simple og hubo. Nagawas kita nga simple og humo sa imahe sa Dios. Ug tungod niya na ingon pa diya na mubalik usab kita sa yuta sa panahon nagilugod sa Dios nga hubo usab wala kitay mabitbit ng mga kabtangan o mga kayamanan sa yuta. Ningon diya ayaw ka mo pag tigob o magbahali dinhi sa yuta kay kana dili mo dala sa langit. Yes. Pero dili bot pasabot nga dili na tamaning kamot sa atong pagpanginabuhi, no? Kay di man pud ta angayan nga pakanon sa diha nga magtinapulan ta. So mo trabaho ta apan atong siguruhon ang mga butang ngadto sa langit nga gingon diri sa verse 21 kayain gani ang imong bahandi ato usab didto ang imong kasing-kasing dili na to tugutan nga moabot na sa ato ang kinabuhi nga na-focus namang ang atong una-una dinhi sa mga kalibutanong mga butang, no? Gani kadtong mga pipila ka adlaw nang tan-aw ko sa among balay ba na ako'y nakita nga mga anay nga sugod-sugod na siya ba wala mga bantayan pero kay anay no kay kanang bisag siminto mo agi sila so tong gitreat na pod namo nakaingon lagi ko nga
grabe ning ato ang mga kuan diri sa kalibutan bisag unsaon pa nato og paningkamot gasto ta apan maabot gyud ang panahon nga kutkuton lang siya sa mga unsa na mga daotang elemento. So tama gyud ning nasa pulong sa Dios nga tanang mga butang dinhi sa kalibutan dili mo i-priority nato sa tong kinabuhi tungod kay lumalabay lang siya. Pagkuton kini sa mga anay o bisan pa ang kawatal magasakaw makawat nini. Dili gid nato ni maato forever kundi ano na utlanan. Dili sa yuta lamang kutob apan dito sa kinabuhi man sa kamatayon. Mabuti kita matubang kita sa atong nilikha nga may likha si Jehovah ang langit nga siyempre gulay madala ug matubang kita kaniya diana. So dinhi sa verse 20 hinunoa pagtigom kamo og mga bahandi alang kaninyo dito sa langit di nulay tangko o taya o kawatan nga makawat mga sa kanini. Yeah. So ang mga igsoon magdiinan kita diha nga we will plant kanang spiritual deeds magbuhat kita o mga butang nga madala nato sa langit sama sa gugma sama sa ministry of God kanang ato o gugma gyud kay because gihimo kita sa Dios tungod kay ato siyang himayaon. So unsa atong bahay mga buhaton nga igsoon? Atong itigom ang ato ang pots of spirit. Puta sa espiritu, pots of spirit kay dagan. Pots of love, sa pala dagan lang siya. Bunga sa espiritu. Atong itanom din sa yuta nitas buhi pagita kanang pagtanom og gugma, pagtanom og kanang daghan pa ni siya, daghan pa siya. So kini mga igsoon yung pagdana nga atong italom kini kay kini mo atong mabalon dito sa langit. Lamang ko na to ang kasiguruan nga kaluwasan. So mo na ang ato ang paningkamutan nga samtang nagapaningkamot ta dinhi sa kalibutan dili nato walaon ang ato ang pagpaningkamot dito sa langit ng butang tungod kay ang mga butang dinhi sa kalibutan mawala lang na siya. Apan sa diha nga dito ta siya mag-invest sa gingharian sa Dios. Managyod tay mapaabot sa iyang pagbalik. Sige, ang context ni Migsoon kung atong ibutang sa atong mga trabaho, magminahalay, magrespeto ay ang matag usa. Muna gitawag nato nga pagtanom nga good putas sa espiritu and walay away diha sa kung sa paman diha. Ang gugma, ang pagsalig o daghan pa. So magkuan jud ta mag-invest ta diha sa dili lamang sa mga kalibutanong butang. Of course maningkamot ta sa to ang kinabuhi samtang napata sa kalibutan apan di na to kalimutan sa pag-invest ang atong espirituhanong kinabuhi. Kining sa ending nga Bros Migson kada din asa gani ang imong bahandi na dito ang imong kasing-kasing. Muna gitawag nga ikal sa two masters. Minito si ang bahandi ibang god malulong ka diya na imong time diya talaga magugol sa imong kada gitawag power and fame dito sa kalibutan. Then kung naanak ka na nahiktan ka sa imong bahandi, nahiktan ka sa imong aspiration din sa yuta, then dito imong kasing-kasing, dili na ka magasimba, dili na ka mag-ministry sa Ginoo, tungod busy na kay kadiya. Nang gilingon nga basta gali imong bahandi na po dito imong Mo kasing-kasing. giingon daw nga nagampo siya sa Ginoo nga naa siya'y kabaw kay aron Saan mo nakawa? katabang sa iyang pagpanguma. Sige kamo. Lord, tagain Sige. taon kong kabaw, Lord. Sige. Tagaan na siya sa Ginoo kabaw panalangin so na himo nang mapasayon iyang pagkinabuhi sa bukid niya nakakuan na pud siya sa tawag ani nakatabang sa iyang income. Sa diha nga na siya kabaw, Nya dayon ilisod na pud siya simba kay way magbantay sa kabaw. Sige, Bigson, dilangko tana ang nakampo ka sa Ginoo nga tagakag wheels bagko nga sakyanan. O tingod niya na nakasakyanan comfortable kay imong pagbiyahe. Ito niya na bisag Domingo dako nagabiyahe ka bisag asa dito nakita. Mula gitawag dagkanta. Dagkanta so ta kanya tayo sakyanan natin accessible. Mo na Apan dili maayo. wala example mga hinungdan no. Kaya sa Ginoo mga maayong butang ayaw palit di ayaw biyahe pod ang mga ministry sa atubangan sa Dios. So kana gid siya to ang hinumdum. Og daghan pa example lang daghan pala mga giala ka sitwasyon. So kana lang siguro para nga kabantagon so Sige, may igsoon no. padayon ta sa Padayon ta sa pagkinabuhi nga bahandi nga langit nun. lang bahandi diri sa kalibutan no.
So dato ta diri, balag pobre ta diri. Oh, kita Basta mo na. dato gyud ta diha sa Ginoo. Bahalag pupita sa yuta, basta atubangan sa Dios, kita mahabahan di anon. Ayaw kalimting, ato ang verse of the day, gikuha dyan na sa Matthew 6:19 hangtod sa 21. So daghang salamat sa inyong time sa nato viewer ganiha karon murag wala na. Sige Pero lang. na mga Uy, mag-play. daghan biya 11 ka box. Salamat kayo. Nag-play ani. So sa- thank you sa Sa itong live, 11 ka box. Thank you so much. So God bless, God bless. And this is Thank you. Ray. And Grace Antonio. Antonio. Bye-bye. Good morning. Bye-bye. God bless us Amping mo all. tanan.